Mas gawat ang lino ganina, no? Perting busog ka, nakamatagod ko. Kusog kayo eh. Ang bisintera to nasa jinsan. Jinsan di ay? Oh, kabalo mo, ang Jollibee. Ano? Ang Jollibee, nahugno. Nah, pertig yung kusuga gyud kay ang Jollibee no. Ang mga fried chicken dito nalupad oy. Kaya hadlok na matatugan. Abada chong, puro jud kabuang ba? Pero Paps, sayang nga bitaw ato mga chicken dito no. Pwede pa to ba o kayo niya mapagpagan pa to. Lahi pa to kanon. Unsam ka, bisag nga tagak na, hugaw na kayo. Kaunong yapon mo. Tangol, di kandak ko. Awa, mag-abo ka tugod. Ang ay, sige gayagag mga inana. Sa maning mga bataan ni nga. Puro ka una sa Mas gawat ang lino ganina no. Oh, bitaw. Uy, murag nagdala kag maayhon jo ba? Ay unsa pa? Kaon na sadta. Unsa naman sad imong dala jo? Nagdala og noko sa gagmay og tiniltil nga sisi. Ay sa Jo. Pasig inutang na po na ha. Bitaw! Bitaw po ka. Kabayad biya ko sa inyong mamang buha nga kab. Why sabi ti Paps kay nanulo may gabi grabe nokos gabi lagi apiting daghanag yun. Uy, mao ba? Giuban ta ko ni Mujo. Muga ni Jo. Kada samok-samok ra mo bugat-bugat ra mo sa bangka. Yo, sa may paabot to. Ato na birahan na. Ay sa. Kung sila may birada aning nukos ba? Gwapo na ba adubo? Ay, Oh, bitaw na may. Nga napo koy sisi kilawon. Ay! Nga na ba sinamak og dito. Gabi gabi. Nagtumuli ako laway bay. Nga unsa man to ni? Ay, ano yan? Lutuan eh. Pinabangay ta. Timur. Tara. Let's go. Saman. Nya, exempted pid akong kuan ni. Exempted si mong kabuang. Exempted. Buwan na exempted. Lako na. Osok coffee. Ay, complete pa naman din yung gamit rin oh. Atik. Pala pag nadrig atong kasal. Tubig. Isa. I-assign ta ni Bi. I-assign ta ni sakto, May Bi. pa. Ang hugas aning nukos si Mila o Piulid. Hoy! Automatic ang lamas. Ay ako lamas. Okay, kuan ni lamas. Kumari hugas ani. Aboy, bahala. Kay kami ni Damulag, kami plaster aning sisi. Asa man tong suka, Bi? Nga limon. Asa man doon siyong? Bro, sinamak. Raymond. Good. Kahit kayo. Huy! Tabangi ko diri ba? Tanawa ko ni sa ulit sa imo. Tabangi. Taali tara dam, dito tara. Imo na lang. Nabuang. Gigit. Ano ba skindi? Di si mong matab. Grabe naman ang kasirok-sirok ni mo, Dams. Balong timplahan pa na, anya aparat no. Sa ring tubig ani jo. Lain, kung sasapa na, di dagat. Sa dagat, nangikuha sisi. Parata di ani oy. Dapat ganit sos na mi ang imo lapar hugay ng undang. Uy, tara dito na. Tara na. Sirok. Uboy ning tubig. Na. Sabi ka sungan ni nga. Nalagi asite. Ano na siti? Ana mo gyud na. Ha? Ana mo gyud na. Kaya nga na ginay na ka. Ito mo gyud na sa bawa na. Wa siguro change oil. Wa siguro mo itom. Tuon mo motor. Stoy, tabaan yung duha, manghinlo. Ang siyong o, takaragyawit. Grabe na pud ako na pudlet. Dapat mangudyo, bulago na silang duha. Kamok kayo'y, murag iro og iring ba? Sige koy, sunod luto, di na to iuban ng duha. Sige dam, bilahin na sisi kay abrihan ako ning suka. Paps, saan man ni? Iskot kay kadams uy. Kuha lang tubig nga isalo diya sa salaan. Ay, salud di ay. Di ako na lang bay, mo na. Abrihan na. Bako ka agi mo na. Sabihan kung gabon o. Tinidor uy. Sa na. Kalin na. Lights na ni. Yun na ni. Kinauboy ba? Nani o? Ana ba? Paps, limpyo ng nukos, Paps. Ya naon ra man Ano, na kabalo di ka? oy. Oh, sige Lid. Tabahin si Kuya Aaron, maluto na na. Tansong ulit, gusto mong magic? Ha? Sige daw, pasiklabi daw mi koy. Tanawan ninyo ng lamas ha? Tanawa ha? Ala ka dabra! Iwa na! Wow! Sos, na po ng mga text-trace yung si pangilad sa viewers. Sabaan mo uy, i-gym kay ka. Sana all. Sana all. Wow. Asang kalamia kay sa katanan! Hoy, luto na! Luto na diya koy. Manapong timpla diri ah. Astang kalami sa katanan.
Ang sarap. Ano na, ako rin tilaw. Ako may nagtimpla. Kauna! Kauna? Kauna? Kauna! Ops, ay sawa sa ikaraw. Nakahinaw na mo. Hinaw na! One. Mana? Oh, bomba. Go! Nukos good, nukos. Kalami sa katanan. Lami oy. Jo, unsa ni pa ako naning nukos day? Ambot lang lang kay pagibutang ra ko to sa media sa sulod ba. Naganaan anak ko nagilo-ilo man ang dagat. Yati ka, Jo. Yate, itouch to ba? Klaro kay, nagilo mo ang dagat ana. Ano klaro ni Joy? Damakan. Boy, gipaon kay ko. Asa man mo? Makay kadyo. Uy, dagan mo ini ba? Dali ba? Nami kayo?